ang reconciliation is ingon diri, true repentance involves reconciliation. Ato pag tinuod gyud kang nagsinulsol, naagyoy pagpasiguli, being controlled by Elohim's love. Any offering to Elohim is not acceptable unless reconciliation between brethren is done. Ato pa di ay dili na day niingon nga wala na kahimuon. Suma sa Matthew 5:23-24. Usa kung magdala ka sa imong halad sa halaran, kaya may nungdog ikaw nga ang imong igsuon adunay jutay nga utang batok kanimo. Diyain diha ang imong halad sa tubangan sa halaran ug lumakaw ka. Pagpakiguli una sa imong igsuon ug kunya uduhol ka ug ihalad ang imong halad. Sa ato pa ay sa atong mga offering, sa atong mga prayer, sa diha nga nakahinumdum ka, nga aman di angay nga i-reconcile. Muadto gyud ka didto niya. First be reconciled and then ayha pa dayon kamo ampo, ayha pa dayon akong kamo halad. Totoo ba necessary gyud ni siya. Nga naa gyud kay pagpasiguli. Ingon nga mga naata sa buluhaton sa pagpasiguli. Pakibasa lang ko 2 Corinthians 5:18. Apan ang tanang mga butang gikan sa Elohim. Namawang nagpasiguli kanato, kadto siyang kaugalingon, pinaagi kang Yeshua, o nagatag kanato sa ministeryo sa pagpasiguli. Sa ato pa di ay ato aning buluhaton. Ang papasiguli ato aning buluhaton. Gikan sa makasasala ipasiguli nato sa Elohim, ug gikan pud sa igsuon nga nagpakasala, ipasiguli sa fellowship, pasiguli sa mga igsuon, ipasiguli ngadto sa Elohim. So ato anang trabaho na dili man ka mahimo nga minister of reconciliation kung ikaw mismo wala ka mapamuhati. So nang una, ikaw gyud unay pamuhatan. Sa nimo pagpasiguli nga mismo ikaw wala ka masiguli sa imuhang igsuon ba, ginikanan ba? So ikaw may example sa reconciliation. For example, bati kay ka og kining background o bati kay kag relasyon sa imuhang ginikanan. Unya, pasig-pasiguli ka. Maigo baya ka. Ikaw tambag-tambag ka imo baling kinabuhi. Wa magali ka masiguli sa imong ginikanan. O may ka nagtambag ka pasiguli sa igsoon niya, daghang kag kontra. Usaon na nimo pagpasiguli. So ikaw gid mismo una pamuhatan ani. Reconcile ka sa imong ginikanan, reconcile ka sa Elohim, reconcile ka sa ikan, reconcile ka sa brethren, reconcile ka sa tanan. Mo na trabaho sa ani nga ministry. Okay. So mo ni true repentance involves reconciliation, being controlled by Elohim's love. Tama sa gimo kanina ni Brad nga ang mga gasa ato na siyang gamiton sa excellent nga pamaagi. Kung sa excellent nga pamaagi, gugma. So ang reconciliation po, dili ka maka-reconcile sa uban or ikaw mismo di ka mapasiguli kung wala gyud nimo madawat ang gugma sa Elohim. Wala gyud nimo matilawi ang gugma sa Elohim. Wala gyud nimo masinati ang gugma sa Elohim. Mo nang dinhi sa toa, dili ra ta manudlo ra nga by knowledge, kinahanglan natilawan gyud nimo. Asa man na? Natilawan gyud nimo ang pulong, natilawan gyud nimo ang kalami sa pulong, natilawan gyud nimo ang Elohim. Naba na sa pulong natilawan gyud nato. Sa mayong sa Hebrews chapter 6, verse 5. And have tested the good word of Elohim and the power of the age to come. Kanang word nga tasted. Ingon diri, natilawan nila ang maayong pulong gikan sa Elohim ug ang gahom nga umalabot. Sa ato pa di ay natilawan gyud nimo ning pulonga. Nasinato gyud nimo ning pulonga. Ato pa gikan sa kumingkag true repentance. Tinuod bagi kang nakahinulsol nang una. Kumingkag miagi gyud kag pagpakasala. Ikaduha, ngano nakasala man ka kay niagi kag temptasyon. Di ba? Yang karon kay niagi man ka ani. Unsay solusyon nimo nga naka-overcome ka sa temptasyon ug sala? Nagsugid ka. Sa tupa ni sinati gyud ka ani. So sa next na po natong topic is about Holy Spirit or Ruach HaKodesh. Ito ba dili lang kay ay imong gibon head knowledge lang. Kinahanglan mo makasabot ka sa abot sa ruwak, then ang ruwak kinahanglan ma-experience gyud nimo siya, matilawan gyud nimo siya. So kinahanglan tilawan gyud ninyo. Ug unsay mga epekto. Then sa next na po ng topic about spiritual warfare. Makigubat gyud ka. Dili ra ingon kay gitan-aw ra nimo panghitabo. Mugubat gyud ka. Nakuha na to. Mo tilawan gyud nimo. Kanang ingon niya power of the age to come, mo ang power sa Ruach HaKodesh nga imong tilawan pod. Mo sinati gyud kag healing and miracle. Sinati gyud nimo sa nang power sa tongues. Sinati daghan mo puro gyud nimo ni tilawan, min kag tilawan. Imong yung i-feel ba? Tamis do gid siya, halang gid siya. So nakuha ba nato? So kinahanglan dili ra ni kay ato ra ning gitun-an nga
madungog nato karon, makita ato karon, and paghuman wala ra. No. Mo tilaw gyud ka, imo gini siyang di lang kay ilaw. Kaunon lamunon gyud nimo. Tinapay man is kinabuhi. Okay, so naa ni mga examples of reconciliation. Ang importante kay ni siya kay ang reconciliation man god, naa ni mga conditions sa atong dito, conditions for reconciliation. Pero ato sa tan-awon og naa ba ni sa pulong nga naa ipagpasiguli. Okay, sa Genesis 45:1 to 15. Unsa na siya nga story? So dili taas-taas naman na siya nga kuan, ato na lang na siyang i-istorya. About ni siya sa story ni Joseph. Si Joseph, di ba gikasinahan ni siya sa iyang mga igsuon. Tungod kay og buto naon nimo, si Joseph pinalangga siya ni siyang papa ni Jacob, di ba? O Jacob. Okay, pinalangga ni siya tungod kay anak man gud ni siya, eldest man gud ni siya sa iyang asawa nga si Rachel. Dahil pagkamatay ni Rachel, kanang attached gid kay ni siya ni Joseph. Siyempre, sa anak pa niya, mo ni favorite sa niya. Kunya, here comes karon nga, dako na ni si Joseph, naa ni daghang mga pananawon. Pananawon atong sa bulan, pananawon atong sa mga, atong mga sa tagatong trigo, nga, ng luhod, na. Dayon, kung buot ni mo hunahon, kasinahan gin siya sa igsuon. So, tungod kay nasina sila, kay kanina yung NVIDIA, naagi na siya, it involves destruction. Nga ay mga kasina. At tungod kay nasina ni Joseph, arong malayo siya sa iyahang pananaw, gibaligya nila si Joseph ngadto sa Ehipto. Diba, una, gihagbong nila ngadto sa Atabay. Na karon here comes niagi ang mga negosyante. Kaya di na ipatyon, ato na lang ni siyang ibaligya. No, katong mga trader nga negosyante, during at that time, uso pa man sila ang mamalit og mga tao kahimo nilang ulipon. So here comes karon gibaligyan na si Joseph ngadto sa mga trader, atong mga trader, mga negosyante, padulong to sila sa Egypt kay during at that time, ang Egypt mo ang world power. Sila mo oy kuang gyud kayo about sa mga business, about sa negosyo, ilado kayo ang Ehipto. So here comes karon, gibaligya na si Joseph. Tuwa na siya dito, ulipon na siya. Makita ninyo iyang kinabuhi, daghan siya giagian before siya nahimong gobernador. Meaning prime minister ni siya. Ikaduha ni siya sa ranggo. Gikan sa paraon o hari, ikaduha ni siya. Pero before to nahitabo, tan-awan ninyo ug unsa iyang giagian. Ba? Di pumiro nahimo siyang ulipon ni Potiphar, dayon gitintal siya, tapos gipriso siya, daghang kay siya kasinatian. Kani man gud ang pulong mo makita nato murag gi-summarize na lang, pero ug imong tan-awon unsa gyud reality siyang kinabuhi. Isod kayo 17 years old pagud siya. Natali na siya gikan sa iyang amahan. Unsa na kakamingaw nga layo kay siya sa iyang pamilya. Unsa na kakamingaw nga layo sa siyang papa. Unsa na ka basta mixed emotion na siya. Pero katong mga kapait nga iyang gisinati, nakalami lang ani kay sa reconciliation man gud. Diri mahinamang gud sa reconciliation. Nakita niya ang purpose sa Elohim. So aning Genesis 45:1 to 15, mo na niya ang pag-reconcile sa mga igsuon. Kaya nga naman, diba? Rise in power na siya, nisaka na siya, gobernador na siya, Kunya, ang tibok kalibutan, tibok kanaan, wala na, gigutom na, niabot na ang famine. Here comes karon ang pinakadaghan og ining pundo sa trigo, ang Ehipto. Na karon kay si Joseph, kabaluman siya. Nga one day, atong mga igsuon niya nga tuwa sa kanaan, moadto gito siya dito. Niabot gid ang iyahang panagna. Nga niyan to gid ang mga igsuon. Nga gani gidrama-drama pa niya. Nga ginan kamo, niyan himo diri kay mga espiya mo. So, in short bitaw makita nato nga murag gidrama po niya. Pero sa kaulahian, nagpailagid siya nga ako si Joseph. Di makatuo ang ilang mga igsuon. Nga ang ilang igsuon nagibaligya, abi nila wala na. Siyempre, uli po na gunto, di na gid nila makita. Ug gani mo po toy gilaongan ni Jacob. Nga before mamatay si Jacob, makita gid niya si Joseph. So niabot maging panahon nga ingon nga amahan nga naghandom gid siya ang pinalanggang anak. Before siya namatay, makita gid niya si Joseph. Kamo pagkakita niya buhi kay si Joseph, ahay nag siya na namilit nga mupahulay na siya. Pero aning puntuha, na pasig-uli gyud si Joseph ngadto sa iyang mga igsuon. So think ka unsay gihimo sa iya. Siguro sa atong kabahin o ato lang yung istorya, dili kay ta ka-imagine, pero kung kamo ka to, ikaw ka tong palangga kay kasang amahan din kasinahan kasi mong igsoon pagkuhuman gilabay gihulog ka sa ning balon ning atabay unya gibaligya ka ang kamingaw ang kasakit ang kalayo sing pamilya grabe kayo
Pero nakanindot lang kay mo ni nakapuntos diri si Joseph tungod kay giilamang gid niya ang tanang panghitabo planos. Dato pa, usa sa mga example diri sa reconciliation is Joseph and his brothers. Dato pa, kinahanglan ba gyud nga naay reconciliation? Kinahanglan gyud. Ang tanan nga tuwa nga uli sa langit, wala gyud toy mga bitterness. Wala gyud toy mga dili mao nga mga pagbati. Mamito nang nay mga panahon nga nanay hapit na mo pahulay. Nang dili pa man mabugtag ginhawa. Kay naapay wala mapasiguli. Labi na gyud kini mga kandidato nga mga matarong nya dili gustong iluhim nga mapildi. Tagaan pagigigayon nga makasugid, makapasiguli before mo pahulay. Kay importante man gud kay ning reconciliation. Sa inyo mga pamilya, kamo karon nga mga na-reconcile ba mo sa inyong mga igsuon? Ako in the first place nauli naman gyud ko. So mo day ni siya atong heritage. Kita nga mga nag-alagad sa Elohim, pagsugod nato pagpangalagad, daghan pag imusupak nato. Tungod kay wa man sila kabuluan ni atong dalan. Kini nga dalan dili ni common nga dalan nga mao makita sa tanan. Wala sila kakitag unsay atong outcome. Pero sa diyang mosunod lang kita sa pamagi sa sige lang kitag sunod. Kontrahan ta. Ang una nga mo kontra nato kinsa ang atong kaugalingong panimalay. Matthew chapter 10, di ba? Ang atong enemy. Una natong kaaway ang members ng panimalay. Muna akong gingon sa inyo If a man's ways pleases Abba Elohim, he makes even his enemies to be at peace with him. Dato pa kung ang imuhang lakang nakapahimot sa Elohim. Unya ang imong mga kaigsuunan dahil sa imong unod, nahimo nimong kontra, padayon lang ka sa pagpahimot sa dalan sa Elohim. One day, ang Elohim mo oray, mo pasig uli nila ngadto nimo. Meaning, mauli ra sila. Kaya mo, sa inyohang kabahin karon. Except lang aning mga bataan o dalaga. O kita nga mga dagko, ikaw, sa membro sa imong pamilya, napasiguli ba ka? Ako, sa akong kabahin, gikan sa akong mama, siguli mo ko sa akong mama. Ako rin gi-check. Gikan sa akong papa, reconcile mi sa akong papa. Gibiyahan rin mi sa akong papa, pila mi katuig gibiyahan. Reconcile nami, maayo nami og buot. Sa akong mama, pumiro against siya sa akong pagpangalagad sa Elohim, pero karon kasabot na gid siya. So at least na ko sa akong mama, at least na ko sa akong papa. Tao kung igsoon na kinugangan, patay naman to, pero before to namatay, at least yapon ni. Ang duha og ikatulo mo na grabe gid og kontra sa kuha. Pero karon at least naman ni reconcile naman ni. So wala na koy problema nila. Sa akong mga igsoon, umanghod nga babae, reconcile pud ko. Katong kaunom, reconcile sa akong kinuha, reconcile. So libre na ko. Abba Elohim, libre na ko sa akong pamilya. So mo na ihang promise. O kamo siguro uban diri, naapay gakontra ninyong mga igsoon. Nganong isunod kada sa born again? Nganong nakada sa tapwak? Nganong naamod sa manaim? Nibalik na sila sa Old Testament. Ikaw Brad, reconcile na ka? Brad Berne, wala pa. Ang tinuod nga na reconciliation, nakasabot sila sa imuha. Nakasabot sila sa imuhang calling. Wala ko yun, wala naman sila question. Nahimo, dili lang na kayo napasiguli, panalangin na kanila. So kinalan, maabot na. Mula akong gingon ninyo, if a man's ways pleases Abba Elohim, kung ang imuhang dalang giso nakapahimot ni Abba Elohim, ay, kanang man nagkunta sa imuha, iyaharang iapis na sa imuha. Yan na ipakigdait. Pero as long as wala pa na sila makigdait sa imuha, wala pag yung kakahuman sa pagpahimuot sa Elohim. Ninyo, pila man ko katuig nga nagpahimuot ko sa Elohim aron lami ma-atpis. Bago pa mi na-atpis akong igsoon, 2018 pa kanang akong maglulutos ng igsoon. Pero 2018 pila man ko katuig nga lagad. Nag-start ko 1989. After almost 30 years, kaya pa may na-reconcile. So, okay na lang. At least, reconcile na. Sa mga kaigsuunan, atong ipuning ikuan kinahanglan. Huwag tayo kontra sa itong mga igsuon. Kay Matthew 23:24, ang ato ba yung prayer o ang atong paghalad, dili na siya madawat o walay pagpasiguli. Ano yung mga kaanakan natong sige away-away? I hope nga akong, for example, ako nag-decide ko nga sa akong panimalay, kay may mong kag-reconciliation igsuon. Ang other one is harmony. Kanang naa sila harmony ba? Kanang, dili yabag. Sa gitara pa na siya, unom na ka string, kuha na, kanang harmony na siya sa ding imong gamiton. Pero na isa nga yabag, mao po na, sa membro sa itong mga anak, kung na magyabag diha, yagaw gina siya.
Kung mo po na akong gidasa akong mga anak nga wala dili ni sila maghinigugmay ni sila. Oh, kaya nga naman one day unya wala na yung mga magpapa. Kinsa naman unya mag-reunion, di ba? Kamura man gihapon. Oh. Kamura man gihapon mag-istorya. Oh. Unya dili man na makaingon nga mas dako gyud binitong inyong mga friends. Ha? Ang pinakadako attachment ug ang pinakadako kaayo og kining tawag kining bonding within the members ng family. Oh. O sa itong mga kaanakan, ako mga anak, katuluan pag ginamon nga, ang maguwang kinahanglan, may mudala sa mga manghod. Dahil ang manghod, kinahanglan, respeto gyud sa iyang mga maguwang. Tumuog yun na yung atong pirmi i-ikon sa ilaha, itudlo sa ilaha. Kaya nga naman, one day, sila kamura magbigyapon ang maguban. Kamura bong dugua, maura bong mamagpapa. Gawas lang aning mga half-half. Ha? Pero maura gyapon, nag-abot ra gyapon mo sa usa ka dugo. So nakuha ninyo. So muna nga, ako mo po na akong gi pamalandungan nga kung wala na gyud kay mga atraso, no? Reconcile na ka. Anytime accepted na imuhang kinabuhi sa Elohim. Ha? Madawat na ka sa Elohim. Kandidato na ka, hinog na ka. Pero as long as naa pa mo'y kontra, naa pa mo'y wala ma-reconcile, hilaw pa mo. So, susiha ko na iyong mga kaugalingon. Yan, kanira bang gusto na nga muuli, susiha imong kaugalingon o accepted ba ka sa Elohim? Kaya ang dawaton sa Elohim, katug yung na-reconcile. Sa ako lang ng pagpamalandong sa pulong, Ako, wala naman ko'y kontra sa akong mga igsoon. Peace naman ni. So, kandidato na ko, Hinog-hinog na gyud ko. So, mo ni. Examples of reconciliation, Joseph and his brothers. Okay. So kaniha, brother to brother ni siya, dugo sa dugo. Diri na punta kang Job 42:10-11. Kinsa man ni sila? Diya nga si Job natampo tungod sa iyang mga higala, kuha ni Yahweh ang iyang sakit. Kay Yahweh mihatag kang Job upahandi kuha ka pilo kay sa una. Diya miduol kaniya ang iyang tanang mga kaigsunan nga lalaki, ug iyang tanang kaigsunan nga babaye. Ug ang tanan nga niyadto iyang kaila ug sa iyang balay nangaon uban kaniya. Sila nagtubo kaniya o naglipay kaniya tungod sa tanan nga kadaot na gipadangat kaniya ni Yahweh. Okay. Ano yun? Ang kasatagsa usag katawo naghatag kaniya og usa ka buhok nga salapi o ang kasatagsa usa ka buhok nga singsing nga bulawan. Okay. Tanawa unsay restoration or kani reconciliation niyo. Diba? Ingon din, then all his brothers and all his sisters and all those who have been his acquaintances, sa to pa, mga igsuong babae, igsuong lalaki, iyang mga amigo, nagkigpasig-uli ngadto niya. Sa to ba day, tanawa na nga itong ministry, reconciliation, kinawala gyud kay kontra. Kinsa may example dire? Job and his friends. Okay, mabutang naman nato dire kaning brothers sisters. Napasig-uli sila. Check daw kung mas niyong kaugalingon o nabagyo mo yung mga wala na ba yung mga kontra. Okay, ikatulo, example, Philemon 10:16. Diyan ito makita din. Ako, mga muyo, kanimo alang sa akong anak kasi pagkinsa ako na imong iyang amahan, tangtang ako bilanggo. Kaniadto siya wala magpulos alang kanimo. Apan karon siya magpulos na sayon alang kanimo ug anak. Karon aniha padala ko siya matik kanimo ang pagpadala ko niya kanimo sa akong kaugalingon kasi otong ta siyang awiran diri uban kanako aron paguli kanimo siya makaalagad kanako sa akong pagkabinanggo tungod sa maayong balita. Apan dili ko buot ang pagbuhat sa bisan pang gawas sa imong pagkuyon aron ang imong kaayo alang kanako dili mahimo niagi sa pagpupos dili sa imong kaugalingong kabubuton gayud. Kali kini ang bundan ngano nga siya pagbulag na kanimo sa pagkadiyot aron nga dayon ay uli siya kanimo.
Dili na noon nga ulipon pumili labaw na sa ulipon. Noon nga pinahal nga isuot sa urot o ya sa rib. O doon minahal labi na kanako apan daw sa kalabi pa gayud kanimo. Okay. So, unsa man niya makita dinhi? Si Shaul gisulatan niya si Pilimon. Ha? Nga dawato niya si Onesimus. Kini si Onesimus, ulipon ni siya ni Pilimon. Oh. Ato pa, I don't know, kinsay unang nakabigaan nila. Pero so far, kini si Pilimon, mo ni siya ang master, no? Mo ni siya agalon, master to servant. Okay. Ang servant ani, si Onesimus. Ato pa si Pilimon. Pilimon to Onesimus. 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 Kini si Onesimus, runaway slave ni siya. Saan ang runaway? Sibat-sibat nga ulipon. Okay, atong una, uso pa man kani ato ang mga ulipon o agalon. Di ba? Sa panahon, Roman man nga era. Kini si Pilimon, kwartahan yun siguro ni siya. Here comes karon nakabig ni siya. Pagkakabig ani niya, nahimo ni siya nga fellow servant po ni, fellow worker po ni Shaul. Ug here comes karon kini si Onesimus, sa siging suroy-suroy, nakaplagan ni Pablo na sangyawan ni. Siguro pagkasangyawan ni nahimo na siyang believer. Sige lang istorya. Istorya sa iyang kaagi nga ulipon dahil siya ni Pilimon. Amo ni naaghat ni si Pablo nga, kinha ikaw Onesimus, kay ran away man day ka nga slave. Utangan kasi mo kinha, muuli gyud ka dito. Mo ni namugna ning sulat ni Pilimon, nagisulatan ni Pablo si Pilimon nga dawaton niya balik si Onesimus. Ingon nga iyahang ulipon. So, unsa may itong makita diri nga puntos. Diba? Natural, kung ikaw master ka, siguro naglagot yun siya ni Onesimus kay siguro ni kabayad siyang utang, ay mga ulipon god. Blackball kay sa trabaho, o siguro kini si Onesimus, wa siya mo angin ni Pilimon kay stricto na sila kayang amo. Here comes karon kining duha nangakabig. Naa na sila kang Yeshua. Nya dili man gini pwede nga bisag master ni si Pilimon, nya si Onesimus, ulipon, dili gusto si Shaul nga naa sila dili mayong pagbati. So gi-reconcile gyud ang agalon ngadto sa ulipon ngadto sa agalon. Nato pa bisag asa pa nang ituyo ang maayong balita, nagisgot gyud siya og pagpasiguli. Whether sa mga igsuon, sa amigo, sa ulipon ngadto sa agalon. So ministry gina nato di ay ang pagpasiguli. So nako nato awiton na nay mag-away-away sa tuwa diri ato gintawagon ngano man mo. O I implore you John Syndicate to be in one mind. Ngano man nay nag-away. Dili magtapuy-dian ang naay tay mga grudges. Okay ngano man. Actually, rehearsal ni igsuon, padulong ta sa langit. Dito sa langit, diri pa lang dan gi-refine na ta nga pag-abot nato dito, wala nay lalis. Uyo na tanan, in harmony na ang tanan. Ang tanan natong mga unrighteousness, mga grudges, ibili na dinhi. Pag-abot nato dito sa langit, finished product na ta. So nakuha ninyo. Napa mo yung mga grudges, napa mo yung mga wala ma-reconcile, napa wala. Pangayo agwi na niyo, dabi na kamo mga nagkuasa. Isud kayo ipasaylo akong igsuon. Di ko kalimot alap mo na yung mga babag sa inyo hang pagtubo sa iloy hala. Pangayo mo og pasaylo o pagpasiguli. So mo na siya, Okay, sa conditions for reconciliation. Unsay mga condition, mga requirements aron nga mapasiguli ka. Okay, basahan nato ini sa Genesis 45 1 to 15 aron makuha gid nato unsa gyud mga ipakita ani nga mga condition. Kunya si Jose, wala na makapugong sa iyang kaugalingon sa tubangan sa tanan nga diha sa iyang luyo. Kung siya masinggit. Papawaan ninyo ang tanan kung ito wala na ipisan-pisa na mabilin sa top Jose. Sa iyang kaugalingon, nagpaila sa iyang mga igsuong lalaki. Kung siya nagminatay sa paghilak, kung nakadungog ang mga Israelianon, kung nakadungog sa ang panimalay ni Paraon. Kung si Jose maingon sa iyang mga igsuon, ako mao si Jose, buhi pa ba ang akong amahan? Kung ang iyang mga igsuon wala makahimo sa pagtubag kaniya, kung nangalisam sila sa tubangan niya. Kung maingon si Jose sa iyang mga igsuong lalaki, dumuol ka makanako, ipakiluoy ko kaninyo. O sila mingdool, kung siya maingon, ako mao si Jose, na inyong igsuon, kamawag ninyong ibaligya sa Egypto. Kung karon ayaw ninyo ikasubo ni ikaguol sa inyong pagalingon na ako ibaligya ninyo dito, kaya ang Elohim nagpadala kanako sa pagpuna kaninyo aron sa pagbantay sa kinabuhi. Kaya niining duha na karon katuig
na may gutom din sa yuta, kung may nabilin pa na 5 ka tuig, na wala na yung makadaro, ni makaani, kung ang Elohim nagpadala kanako sa pagpuna kaninyo aron sa magbantay kaninyo ng mga salin din sa yuta, kung sa pagluwas kaninyo mabuhi pinaagi sa dako nga pagtalwas. Busa karon, wala kamo magpadala kanako dinhi, kung dili ang Elohim, kung siya nagbutang kanako nga amahan kang paraon, o Ginoo sa tibuok niya nga panimalay, o magbuot sa tibuok na yuta sa Ehipto. Pagdali kamo, umadto kamo sa akong amahan, ug iingon ninyo kaniya, mao kini ang giingon sa imong anak nga si Jose. Ang Elohim nagbutang kanako nga Ginoo sa tibuok na Ehipto. Umari ka kanako, ayaw pagdugay. O magapuyok ka sa yuta sa kusin, o magkakinabuhi sa haduol kanako. Mga anak sa imong mga anak, ang imong mga panon o ang imong kayupan o ang tanan nga imo. Kung dito, pagapakanon ko ikaw, kay may nabilin pa na 5 ka tuig sa gutom. Tingali niya mahulog ka sa pagkakabus. Ikaw ang imong panimalay o ang tanan nga imo. Kung aniya karon, ang imong mga mata nakakita o ang mga mata sa akong igsoon nga si Benjamin, na ang akong baba mao ang nagsulti kaninyo. Usa ipailan ninyo sa akong amahan ang tibuok nga maya ko sa Ehipto o ang tanan na inyong nakita. O tumali kamo og dadon ninyo, dinhi kanako ang akong amahan. O migapos siya sa liog ni Benjamin nga iyang igsuon, o mihilak siya. O si Benjamin usab mihilak nga nagapos diha sa iyang liog. O mihalok siya sa tanan niyang mga igsuon nga lalaki, o mihilak tungod kanila, o sa tapos nini nagigsulti kaniya ang iyang mga igsuon. Okay, sa ito makita nga sitwasyon. Ha? In power na si Joseph ani. So, pwede na gid siyang manimalos na pud sa iyang mga igsuon. Ha? Kay inyo man kung gibaligya, ha, karon kay naawan mo sa Ehipto, pwede na pud mo na akong tisuhon. Ako na pud mo ipangbaligya sama sa inyong gihimo nako. Mo ba ti gihimo ni Joseph? What if karon kamo? Ha? Karon tinamay pa mo sa inyong parente. What if karon og padatuo mong abay Elohim? Ha? Abundant blessings na ninyo. Ha? Butan nimo ni rise up na mo in power. Nya here comes karon inyong mga parente doon na ninyo. Tumina nimo, doon lang muna ako karon kay niusog naman ko. Ha? Doon lang muna ako karon kay di pang gutom na mo. Mudoon lang muna ako karon kay wa na mo panginabuhian. Pinana ba? Nato ba ang conditions for reconciliation without vengeance, ha? So dili gyud ka manimalos. Without vengeance, sa pagyud, walay revenge, vengeance, revenge, walay mga evil plan, wala tanan. Sa pagyud, ang nahitabo ni Joseph, take as Elohim's plan. Okay. Kanila ang puntos igsuon. Basta hunahunahon nimo nga ang nahitabo sa imuha plano ni sa Elohim, wala gyud kay angay ikabatok na naman. Plano man ni sa Elohim. Ha? Karon sa inyong pag-anhi dinhi, plano niyo ni o plano sa Elohim? Plano sa Elohim. One day unya, parehas na niya mong Joseph. Ay, nara ba tayo Joseph po? Ay, Brad. Without vengeance, take the situation as Elohim's plan. Ha? Plano ni tanan sa Elohim. Una-unaon ninyo. One day ako man gyud ko kabalo. Ngano man gyud ning mahanay gihimo ni siyang refuge camp. Dawol sa inyo, malabo pa kayo nga refuge camp niya. Wala pag yun ingon nakita ninyo ang fulfillment nga daghan na gyud kay refugee ang niyan diri. One day unya ang inyo nang parente mo na mo refuge dinhi. Ako kay mahitabo ba gyud ka na ba Elohim no? Pila ray pag isa ra ka click sa Elohim dagaya na ning kampo. Ha? Makapakaon na gitagdaghan. Takabalo sa malabot nga sitwasyon. Ayaw mo pag una-una nga kanira gyud inani ra gid ta. Karon lang ako manggali nga, siyempre, kita magigibilan ani nga trabaho. Hayag-hayag na gid sa ko ang nagi fulfillment. Nakita na gid ako ang mga plano-plano ba nga pagkanindot dai niyo, moabot na ning panahon na no, nga wala na gid undang sa atong abot sa yuta. Atong mga prutas grabe na kaayo kadaghan, bugas, isda, manok, pagkadaghan na. Naa na gini fulfillment. Kita na ko naa nagi fulfillment. Muning padulong na gid sa kadagaya ani. Sa magpabilin lang, bulahan. Pero katong mga katrason na, una-unaan ninyo ha, tanawa lang ninyo ang mga nangatras kung sa ilang kinabuhi. Gusto mo pikas na mo sa inyong kinabuhi?
Ako, dili niingon nga gi warningan ta mo ha. Dugay na bitaw mi nang pasidaan sa inyo ha. Na kutob sa gipaabot dinhi sa Elohim, muatras gali mo, naagi may tabo. Dili na nakumon sa mua. Dili na mi ana ignorante. Gina siya may tabo when you refuse the call of Elohim. Okay, so take the situation as Elohim's plan. Okay, mo na yung kondisyon. Ikatulo, ano kadua? Next, sa Job 42:10-12. Unsay conditions ani? Busa ang ulaing nga panahon ni Job, ipananginan ni Yahweh labaw pa kay sa iyang unang nga panahon. Siya may napulo o 4,000 nga kamilyo o 8,000 nga kamilyo. O 1,000 nga baka na igdadalo. O 1,000 nga asno nga mga bayit. Actually, kung inyo nang tanahon igsuon, restoration na siya. Ang next nga topic sa reconciliation is restoration. So before gibalik, di ba, tanahon nimo si Job, na siya 7,000 ka sheep, pila to ka mga camels, di ba? Sa restoration double. Double na siya, pero before i-restore na may reconciliation. Sa may reconciliation din na, di ba? Nangadto na ang tanan niya igsong babae galaki, daghan na siya mga friends, nang hatag na og mga singsing nga bulawan. Pero siyempre, kaya ang Elohim man ko to, plano man ko to sa Elohim, nga iagi si Job adto, aron pagkamatuod nga tinuod gyud siyang alagad sa Elohim. Natural, ang Elohim man mo ay nagtugot nga mawala tong una, Elohim ra po mo balik unsa tong nawala niya, doble pa. Sa ato pa ang conditions ani is there is a sharing of blessings, di ba? Si Job ani at that time sa dihang nakapasar na siya sa kining pagsulay. Ang iyang mga igsoon, ang iyang mga amigo, naghatag na niya og panalangin. Mo po ni sa reconciliation nato, once nga na naging makig-reconcile sa toa, naa na kay pagpaambit sa imong panalangin. Di na kamoingon nga katug yung imong gihimo sa kuha, di ko kalimot ba. Pero salamat na lang sa Elohim nga nani ko. Adi gyud gihapon mao. So take the situation as Elohim's plan. Tato pa ang conditions ani, there must be sharing of blessings. So, magpaambit na po ka sa imuhang panalangin. So, muna yung condition ha, meaning, dili na kaingon kay mahay-mahayon pa nimo o imuha pa siyang masulon, wala na. So, muna atong condition. Okay, sa last, ato na may nabasa sa Pilemon. No? So, unsa may conditions of reconciliation ay lang Solomon? Unsa may requirements din? Dato pa, napasiuli na si Onesimus. So, dili na niingon kay tugsun pa ganyan ipauli. Kanang mismo si Pilemon, voluntary na niya nga dawaton si Onesimus. Heartily na niya dawaton. Si Onesimus po, kanang dili na kaingon kay ulipon siya, magpa-presyo pa siya, dili na. Kinahanglan nga, muadto na po siya, muduol na siya, makikreconcile na siya, makikuli na siya, heartily na. Dili na ingon kay, napa siya hunahunahon nga, sige na lang kay, tungod manggulanin ni Pablo, ni Saul, makasikuli ko. Dili na to. So, kinahanglan na ay, there must be voluntary. It must be voluntary, not by compulsion. Ang papasiguli, it must be voluntary, not by compulsion. Meaning, volunteer. Ang papasiguli, voluntaryo na. Dili na kay pinugos. So, nakuha ba nato? Dayon, there must be joy. Kinahanglan ang papasiguli, malipayon po. No? So kanira, mura ni siya ang topic about sa reconciliation.